nag-request ko ito og balang bugas sa langit ng amahan. Kaya siya na pulbag. Ikaw daw kipahitan dyan sa kuha. Nakakita ko ka ng usa siya kapunuan sa lubi. Na nakita na ko nga dagat kay siya mga pastor. Samtalang katuganing usa kapunuan mo sa lubi. Kanang iputol gani siya sa usa ka war angel. O nag-request ko ito balang bugas sa amahan pagtino ato kay nailhan ako itong tinsan ito katong dagat ganing bunga. Kay ikaw pastor. O katong naputol kay wala na ko siya nailhan. Ang karawagan natin pagkita pastor. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, you are holy, mighty God, in the name of Jesus. You are holy, mighty God, ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ang Israel, ikaw among Diyos na nga David barigan. Salamat nga gibantayan mo kami, giminturan 24/7, giputli mo ang mga tasa mo. Among kasing-kasing kunahuna, kami tidlom sa mong kinasuluran nga puno sa grasya kamaturan. Ikaw ang Diyos nga nasayod sa mong nahuna. Ug ikaw ang Diyos parigad, hallelujah, nga dili kayod parigad, matupkan hilabihan kagamahanan nga Diyos. Buhi ug gamahanan nga Dios parigad. Hallelujah. Ikaw ang Dios ni Prophet Abraham, Isaac, ni Jacob, ang Israel. Ikaw among Dios nga nagabantay. Hallelujah. Imong mga pulong, imong mga saad, ug ang imong mga pulong dili mo balik kanimong kawang o Dios. 24/7 kani imong gitimlan puno ka sa grasya kamaturan. Let the fire of God and the Father, the Son, and the Holy Ghost in Jesus mighty name. Ang kadaugan nga ipakita ni Jesus sa spirit realm una, ipakita ko niya bata. Ipakita ko niya bata dayon naigagak mga ginikanan. Then pag layo pa kanang angayan kay siya nga pagkabata pag abot sa duol ni katawang mo naman luka tong mga bantay ka ng mga tiyanak sa dagat. Ngayon na nang itsura dayon ang dasod nga ipakita sa tuwa kanang sani kanang murag kanit siya ba? Kanit nga kumanan to ipakita ko niya o kanang nagang mga isda na nagkalain-lain ang iyang mga kadagko o ingon nga nang baga kayo siya na nirequest ko ba ang mga wala siya na pulpong. Then ang sunod niya nga ipakita kita ko baboy nga laki na ko kaayo dahil na sa katawo nga ang baboy nang ihi ipustutan niya tong itlog ko sulod sa dito. Then nirequest ko ba lang mga ato wala siya na pulpong. Ibang kadaugan ipakita para sa nga Diyos. Speak the word of God in the name of Jesus. I speak the word of God in the name of Jesus. Holy Spirit of the living God, I decree prophet. Let the fire of God in the mighty name of Jesus, any kind unclean spirit, weapon of poison of darkness, mapulbos matuna mahilis ka. Jesus Christ is the greater than you. So ikaw you die by fire, Holy Ghost. I declare, in Jesus mighty name. Pariga the mighty name Jesus. Salamat sa safety seal, dili may matarog. Sa gugma mong walay paglubad, ikaw among kauban, puno sa grasya kamaturan. 24/7 kami nimong giatiman. Salamat sa imong gugmang walay paglubad. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, in Jesus mighty name. Ang kadaugan nga ipakita ni Jesus na sa spiritual mo na ito ipakita nga na tao nga misulod sa kababoy dayon ipakita ko sa kababae nga nagbarog kasi kisig pangamay nga diri mo diri ana diri din ako hindi pa kana ni-request ko ba lang bukas na lang ito nga pagtino sa itsura ko kinsa siya nakita na ko si Nanay Religion para sa Diyos. Ang kamaturan magasipti magasit sa mga mata nagatamot sa kasabutan, grupo nga gipili nga nagmati man. I speak the word of God in Jesus. That in the Father, the Son, and the Holy Ghost, in Jesus mighty name. Nakadawan niya pagkita ni Jesus sa kuha sa spirit realm katong pag-operate na akong pagamot na ako kay niya. Nakadawan niya pagkita ni Jesus sa kuha. So siya ka ipo-ipo siya na puti na nagatuyok diri sa tunga. Kung nag-request ko ito bilang bukas ng itong amahan, wala siya na pulpong. Kung ni-transform siya og kalayo. Kalayo siya na color orange. Kung nahimo siyang usa ka dako kay na bangag. Kung pagkahuman niya na katong hallelujah katong mga kamag-anak ni Angkol Buning na unsa ni mura to ako nailhan na naikamot na gipanulod siya dito sa bangag katong unsa ni katong iyang mga
katong basto sa moa ug katong kanang gabandali sa mga naihatag tong sa ni mga kailangan. Tapos pag ako man yan, dahil ako kayo nakamot na color puti siya nakamot na gipanulod sila dito sa bangag o gagakalayo o katong uban wala ko kaila tong mga tao na itong na iyang gipanulod dito sa bangag sa kalayo. Nag-request pa ato balanggas sa langit ng amahan wala siya napulpok. Ug ang kadaw dito pangita para sa nga Dios. Kamatuoran. The name of the Father, the Son, and Holy Ghost. You are holy, mighty God, the name of Jesus, nga nagalingkod sa imong trono 24/7, imong kaming giatiman, gibantayan, nikudlit sa imong mga pulong, dili sa iluan, imong mga saad, mga pulong. Father God, in the mighty name of Jesus, 24/7, imong kinigibantayan. Kaya tungod kay imong mga pulong, O Dios, dili mo balikan imong kawang. Matuman gayud sa among henerasyon. Matuman gayud, Father God, in the mighty name of Jesus. Tungod kay gibantayan mo kami, lakip, hallelujah, imong mga pulong, nga dili mo balikan imong kawang. Let the fire of God and the Father, the Son, and Holy Ghost. In Jesus' mighty name. Okay, glory to Jesus. Sila ang nag-appeal karon sa kana devotional August 17, 2025. Kini sila nag-appeal sa devotional. Kini sila nag-appeal sa devotional. August 17, 2025. Thank you, Lord. Kini sila nag-appeal. So, glory to God. Uban, wala pa naabot. So, proceed ta sa ato Sunday school. Di sa life group na to gigamit kuha ang mga pagtudlot. Atong Sunday school teacher karon si Pastora Rodilin. Okay, unsa nga kuan Pastora sleep? Yeah. 5 lesson 6. Continue ni siya sa the other Sunday. Kuya sa pagpang. Lagay kong diri sa keyverse niya ato sang kuan sa Timoteo 1 Timothy 6:12. Kayo dag imong mahimo tungod og alang sa imong pagtuo sa Dios. Di ana madawat mo ang kinabuhi nga walay katapusan. Kay ni ana kinabuhi gitawag ka sa Dios sa dihang gisugilon mo at ubangan sa daghang mga tao nga ikaw nagatuo na kang Kristo. Amen. Amen. Sa usa ka pangulo, nagnaadila ang mga kuyaw tungod kay ang usa ka leader, usa ka pastor mosulod siya sa mga dapit diin ana ang kuyaw like ni Hunas, no? Like ni Hunas nga sa diha nga gipadala siya sa Dios sa Nineveh. Si Hunas giikyas ditong dapita tungod kay nakabalo siya nga diha nga dapit is makuyaw nga dapit. O nag-ingon siya diri nga ang usa ka leader kinahanglan nga buhaton niya ang tanan tungod og alang sa iyang pagtuo sa Dios. So, maskin mo conclusion na siya og sa atong kinabuhi, so gusto ni mga Kristohanon is moagi man gud ana nga mga sitwasyon, no? So, sa lumbang atong salmutan ato na siyang daganon nga walay lingi-lingi. Kay ang apil og lumba niya galing ilingi sa iyang side by side dili gid siya daugon. Ug wala gyoy tao nga ni apil og dagan naglumba og langoy. No, dili ka pwede nga duwa imong destination. Ang atong destination is para sa langit. So, kinahanglan ato na siyang i-focus. Dili pwede nga duwa ang atong agian. Hallelujah. Amen. No, dili pwede nga duha ang ato ang dalan nga pag-aagian. Tungod kay kung sa ato pa lang ang kalibutan kung duha ka og nawong mahimo kang mapikas. Di ba? So dili na pwede. Dili ka pwedeng magkaangkaang langit ka or dili ka sa pikas. So sa lumbang atong salmutan kinahanglan nga buhaton nato ang tanan kutom sa tong mahimo alang sa atong pagtuo. Alang sa imong pagtuo sa Dios. Niya na, madawat mo ang kinabuhi nga walay katapusan. So imong pagpangalagad sa Dios. Og sa diha nga niagi ta og lumba, naghandom gud ta og kadaogan. Amen. No? Walay ni salmot sa lumba nga wala gud siya naghope nga madaogon. Amen. So, magmadaogon lang kay igsoon kung hoptani mo sa dugang kalig-on ang pagtuo nga imuhang na dawat. Og nag-ingon siya dira, sa niana tao nga ikaw nagtuo kang Kristo. Amen. Amen. So sa diha nga musangyaw ka sa pulong sa Dios, that's why ang iyang tema kakuyaw sa pagpangulo. So, mao nang
gikupta nato sa lugang paligod ang pagtuo nga ato ang nabatunan ug atong isugilon ang sa diya makabaton ka kinabuhing wala katapusan kinahanglan isugilon nato ato bangan sa daghang mga tao nga ikaw o ako nagtuo kang Kristo. So hallelujah, kita ang tanan ato na siyang gibuhat. Ato na siyang gospel. Amen. No? Dili ni siya lumba sa dagat ang atong gisugutan diri. Lumba ni sa pagpanganagad sa Dios. Unsaon nato nga mag-glorify o mahimuot ang Dios sa ato nga kinabuhi. Amen. No? Hallelujah, parenta. Katuyuan, nahimo ni Pablo ang usa ka maayong relasyon sa magtutudlo. Tinun-an tali kaniya og ni Timoteo. Siya nga nangulog gitambagan si Timoteo sa mga lugar nga dili niya angay isa likway. Siya miingon, bantayan pag-ayo ang imong kinabuhi og doktrina. Padayon ka diha kanila tungod kay kun buhaton nimo maluwas mo ang imong kaugalingod ug ang imong mga tigpaminaw. Alayan og apil sa 1 Timoteo 4:16. Ang tanan, niya siya bantay ang imong kaugalingon. Bantay mo kaugalingon ingon man ang imong pagpanudlo buhat ak inikero na kay hining paagiha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati. So, atong matay atong kaugalingon tungod kay dili pwede nga ang uban ang magbantay niini. Amen. Okay, Brenta. Ipasabot ni Pablo nga ang kalibutan ug ang yawa dili magbalumpuson sa pagbulag kanimo gikan ang Hesus tungod kay ang labing delikado ang imong kaugalingon mo hinungdan nga gibaake. Ipasabot ni Pablo nga ang kalibutan ug ang yawa dili magmalampuson sa pagbulag kanimo gikan kang Hesus tungod kay ang labing delikado ang imong kaugalingon. Ang uban nga gipasila ang unay kalabutan sa doktrina kinahanglan kini nga naobserbahan nga maabugno kung gusto niya nga malampuson nga matuman ang gitudlo nga katuyuan nga gitawag og alang sa iyang katarungan nga niya sa kalibutan. Dili ni siya makig-away sa atong silingan ha, makig-away o makigbugno sa mga problema. No? Aron nga ato ana siyang maangkon ang kalampusan. No, dili ta pwede nga muatras. Ang katuyuan ini nga leksyon mao ang pagpahibalo kanimo sa labing kasagaran nga mga peligro nga maghimog makaapekto sa pagpangulo ug makatabang kanimo sa pipila ka mga pamaagi nga makatabang kanimo sa pag-atubang kanila og makadaog nga kadaugan. Makataw og kung unsa ang gibuhat sa usa ka tawo. So, yan ang mga persecution. No? Ningon siya, walay usa ka lider nga makalikay gikan sa mga matang sa mga kahintang. So, expected gina nato nga maagian. O rights nimo nga makigbuglo ka ni anak nga mga problema. Amen. Dili nagpasabot nga naka-encounter ka problema nga napindi ka. Hinoon, naka-encounter ka ni ana aron may padayag nimo ang gahom sa Dios. Amen. No? Sa time bitaw nga ni anak ko, gusto ko nga mutaas ako ang pagtuon. Oh, ako binagi bisan kinsa na akong maatubangan, especially nakaingon jud ko ni Auntie Joti, ang sabi technique niya, mutaas ka ang pagtuon. Sa Biblia day, dili ko satisfy. Wala ko kabalo nga sa diha day nga mo na akong gi-desire nga mutaas akong pagtuo, wala abti og mga bulan nakaguliyang ang kambunggaw. No? Remember nga, kanala ako kayo ni Auntie Jo. Unsa na kay paagi nga mutas ang imong pagtuo, no? Hallelujah. Good morning. Good morning. Kahimtang mao ang tanan nga naghuga sa pagkuha sa kinabuhi sa usa ka tawo ug kung unsa ang gibuhat sa usa ka tawo. So, mao to no, ang matag Kristohanon or ang matag leader ni agi jud sa mga paghuga sa kinabuhi. Amen. Niagi gini siya. So, bisan sa atong area diri sa sa Pilipinas is naapatay freedom nga mosangyaw sa gospel ni Jesus Christ. So, sa lain nga dapit is ang tanan nga mo preach sa gospel gina-torture na. Ang masakpan ginapatay na. So, sa ato diri nga dapit karon mga district ra atong mga matagamtaman nga
palayason ka din na or inon ka mato ka anaon ka. So sa diha nga mga site ang usa ka leader iya ginang maagian ang usa ka pagpangulo. Okay, walay usa ka leader nga makalikay gikan sa mga matang sa mga kahimtang labi na ang Kristohanong leader. Amen. Amen. Ang tanan nga mga Kristohanon nga leader kaya kung ina nga wala yung bilhin. Pero kung wala nimo ni na agi Kristo is pag Antos. antos. Sa dihang ang gidawat nimo sa Kristo bilong na kaniana nga mga pag-antos. So kung ikaw nga nahimong leader, expected na gina nimong pagyaga-yaga, pag-BI-BI, unsa man nga klase nga ipatong sa imo. Hallelujah. Ba-encounter na sa usa ka leader, never mind. Nga naman, tungod kay nakapart naka sa kinabuhi ni Kristo nga mga pag-antos. Pa rin nato na walay ka ang kaaway na hibatan sa leader nga gipili nga gamito ng ebanghelyo ni Kristo aron positibo nga maimpluwensyahan ang mga nawala nga hangtod nga nausab ni lagman maabot kung muhunong kita pagsalig sa Dios o magsugod sa pagsalig sa atong kaugalingon. Amen. Maabot ang katalagman sa usa ka leader sa diha nga undang na siya pagsalig sa Dios. Uyaw. No, like sa nahitabo ni okay, parenta. Hallelujah, sa nakatapit. Sa atong pag-aki. Gisugyot ni Pablo si Timoteo nga nakipakigugmo ang maayong away sa pagtuo. Hukti ang kinabuhi nga dayon nga away ka sa spirito anong dapit gani wala ka nakiaway sa dugo ug sa unod. Nakiaway ka sa spirito sa kaluwanangan nga nagapenetrate sa matag sa mga Kristo. Can explain ko? Hirapan na ka na. Okay, arayin ko og abli sa una Timoteo 6:12. Sige, pabasa. Kapitulo 6, versikulo 12. Paning kamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo ug hukti ang kinabuhing walang katapusan kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo at tumangan sa daghang mga saksi. Datay lumba nga gisalmutan. Is ang atong gihuna-huna dili ni siya lumba sa dagan. Hinuon bilang Kristohanon. Kaning kamutan nato nga dili ta mahimulag sa kinabuhing walay katapusan. Maskin unsa man nga mga pagsulay sa usa ka leader nga ato ang maagian, niingon si Pablo nga kinahanglan nga makibugno ta ni ana. No? Dili pwede nga ni ana pagod siya sa unahan nga moabot lang ang mga pagsulay o hallelujah o ang mga isa walay makapahimulag niya. So, ang usa ka leader ibutang sa itong kasing-kasing ug gunahuna nga magkinaon sa man ang dagan sa imong kinabuhi, padayon ka nga makalagad sa Dios. Amen. No? Hallelujah. One time kana ganing mabal-an ganing nimo unsay pundasyon sa imong kinabuhi. Maabot man siguro ang mga struggling sa imong kinabuhi, maabot man siguro nga mura kag masuko sa Dios. Pero dito nimo ma-prove nga magkinaon sa man ang dagan sa imong kinabuhi or unsa man ang problema ni imong encounter, never ka nga motalikod sa Dios. Nga naman, wala tay mahimo kung wala ang Dios. Amen. Bisan unsa man nga mga aspeto sa atong kinabuhi, wala gyud tay mahimo. Bisan gamay. Miskin presidente pakawa gyud tay mahimo. Hallelujah. Padayon pa, ang garbo. Ingon nga apostol nga mao ang grasya nga gihatag sa Dios kanato so yan kamong tanan nga dili kamo angay maghuna-una og labaw kay sa tinuod ninyong kahimtang. Kanako, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Amen. Kay tungod sa grasya sa Dios ang gihatag kanato, sultihan ko kamong tanan ayaw isipa nga inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Tinuon ligdunga ang inyong panghuna-huna ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Amen.
Mara sa sala sa pagkonsulta ng Espiritu ug ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Diyos pagsimbag Diyos kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo gihukasan kaniya sa imong pagkahari. Amen. Amen. Okay, number 1 ang gugo nga seryoso. Na dili ko muhusog, mo dili ko maghulat nga i-mention ko ni Satanas no. Naman do mo diskuha ko, mo reklamo ko. Wala like option kana ganing tanan nga matang ba gani ako jud na siyang pangitaag kausan. So, muna mo katawa ko kay natin mo gitwan. Ningon ang Dios nga walay kalahian. Muna di ta pwede makapanghukom sa mga nagsimba ni anak dahil ang nagsupak sa pulong sa Dios walay kalahian hari. Ban mubiya sa ilang pagtuo sa Dios. Mamati sila sa mga pagtulunan sa bakakon ug daotan nga mga espiritu. Kini nga mga pagtulunan gitudo ni atong mga taong limbungan kaman sila sa Satanas. Gitundo nila nga daotan ang pagminyo ug may mga pagkaon pa sila nga ginadili. Ani answer? Bitaw? Alo bitaw na ako ni. Kani tra man siya anak ko. Then unsay akong nabuhat, poli ko balay. Ninokto ko. Lord, bata pa kaya akong mga anak. Dayon mamatay ko. Kuyawa po. Ana ba? Kuyawa gyud Lord. Dayon, Oh Jesus. niabot sa point nga naginukto ko, anak. Wala ko ko'y mahimo, Lord, kung wala ikaw. Then, dito, nako na, kabantay mo nang, dito ni mo makita unsa daay kanindot sa kalibutan. Sa diha nga, mura na kadapit nga mamatay. Nga, wow, nindot na yung kalibutan. Maayo na yung puyan. Di, mura kong nawili ba? Mura kong Ano na ko nakuha sa iyang ginoon nga kakuyaw sa mga leader. So, ang ipasabot diyan ang kakuyaw, tanang kalisod, kapait nga inyong padungan sama ni atong dito sa Kamunggaw. Imong sa gubangon. Pero unsay mo ang ibalos ito na nila atong panahon natin ba? Ang imor niya pong dakong gugma. Amen. Pagbuhat ka sa magbuhat ka sa kabubuton sa atong ama. Amen. Himog matarong. Amen. Og sila pagamatarong Amen. sumala sa imong gilidiran nga ang takuyaw di ay di nato atrasan Amen. ato dia sa pakigbirugan Amen. ang tanan nga mutuog mo dawat maluwas. Amen. Pagakpakan natong buhay nga Dios. Say nga gingon ko ganiha nga ang usa ka leader kada ganing kinahanglan kanang mobarug ta bisag unsa ka lisod ang atong agian kinahanglan ta mobarug kay dili mo dira nga kanang leader nga kung kita gani umingon nga kanang nga kung kita mingon kanang leader ta tapos kanang dili ta mobarug sa tong kaugalingon at turang ubiyan namang katawhan mura tag gabi og iring so di kita kin nga atong ubiyan namang katawhan para dili sila magkaguliyang tungod kay kung wala ang leader wala po mo kuan mo suggest sa mga katawan kung wala po ang Ginoo wala po mo suggest sa kanang mga tao sa leader. Okay, glory to God. So muna sila ang naka-appeal sa Sunday School. Karon, ka-appeal, nakaabot sa Sunday School. So hallelujah. Glory to God, nagdasok na gimidri mga Power igsoon. on. Kinanglan na Bluetooth gimid mode. lote. Ano nga dapat kinahanglan gimid lote. So Isa didi nanglan na gid mi. Kung unsay pamaagi ni sige na gubuon ning ana dre magugpa.